Hello, maayong buntag sa tanano, sa tanan nga nagasunod ng programa sa Words of God, Spirit and Life. Gikan diha sa Manila, inguman sa Bohol, og dinhi sa Camiguin Island, og dinhi usab sa Cagayan de Oro, og diha sa Claveria, no, maayong buntag kanyong tanan, maayong buntag diha kang Pastora Vivian Lizardo, og dinhi sa Bohol kang Pastor Chopilo Yomo, og dinhi usab sa among host pastor, Pastor Alfred Caslam, uban siyang anak og siyang asawa, maayong buntag diha pastor, og maayong buntag usab diha kang Pastor Jury Catarata diha sa Ani Claveria, og diha usab sa Mate kang Pastor Bernie Sinanggunya uban siyang asawa. Maayong buntag kanyong tanan nga rason nimong programa sa Words of God, Spirit and Life, no. Salamat kay ni kabuntagon. Dugang song higayon nga kami maka-share sa pulong sa Dios. Salamat nga gihatagan mig pribilehiyo ni Pastor Caslam aron maka puwali sa pulong sa Dios, no, sa dili pa ta magapadayon, magampo ta. Labing balaan magagahom nga Diyos, salamat kay ni kabuntagon, Lord. Salamat sa tamis mga katulugon. Salamat, Lord, nga hidangat kami ni nga dapit tungod kay ikaw ang Diyos nga may balita, may makulang ka na mo. Salamat sa super sweet sleep among katulugon, ug salamat Lord kaming tanan way mga sakit tungod kay imo namang iayon tanang mga sakit pinagi ito simula dito sa cross. Ug salamat ning kabuntagon, Father God, nga ikaw maituboy, ikaw mahimaya tungod kay takos kang daygon ug pasalamatan pinaagi simong dakong ugma kanamo. Ug salamat ning kabuntagon karon nga ang matag usa sa nga nagasunod imong programa sa Words of God, Spirit and Life, nakaplastra silang mga sa ilang mga radio set, yung sa television. Salamat kayo bisan sa mga YouTube, ug salamat kayo nga ang tanan mahiman o pinagang Hesus Kristo mo naghatag na mo kusog. Salamat ning kabuntagon sa mga pulong, mga tinago nga pulong imo ibutyag ning kabuntagon alang sa mga pinili nga katawan sa pabuhata ang kalibutan. Ug salamat Father God, salamat Lord Jesus, salamat Holy Spirit sa tibo kamaturan ikaw ang magtudlo. Ug salamat Lord nga wala mi mahimo kanula ikaw apan. Salamat Holy Spirit nga ikaw nagtudlo sa tibo kamaturan. Ug salamat sa paggamit nimo kanamo sa mga babaingon nga magsusulte sa tibo kamaturan. Ug salamat Lord nga walay buhat sa kaway ning kabuntagon makadistract akong pagabungkagon tanang plano sa kaway, mga palpak, mga bungkag, mga tunaw in the name of Jesus, tanang matang sa distraction dili makapamuhat. Ug salamat Lord Jesus sa minugot nagatabon kanamo. Hallelujah. Ug salamat Father God ning kabuntagon nga ikaw gayud Lord ang maituboy. Ug salamat nga ang matag usa kanamo tanang mga matag usa nagasunod ning programa. Salamat Lord malipayo nagasunod ning programa. Ug salamat maka paimos lang makaambit sila sa mga pulong nga imong giandam ni kabuntagon nga tukma o haom sila gihanan. Ug salamat Father God sa paggamit nimo sa kumbabaingon nga imong magsusulti sa ngalan ni Jesus. Amen, no. Og maayong buntag sa maayong buntag sa tanan nga mga membro sa Words of God, Spirit and Life gikan sa Manila, sa Bohol, ingon man din sa Bukidnon, ug sa Claveria, ingon man din sa Tibok, Cagayan de Oro. Maayong buntag kanyong tanan. Og salamat nga ang tanan malipayon. Salamat nga ang tanan nagagawi nga puno sa kalipay diha sa kamatuoran og pinaagi sa kamatuoran may naghatag og kagawasan og ang tanan nga nagasunod mga maong programa. Salamat sa tanan nga mga panalangin nga atong nadawat pinaagi sa atong bugtong og buhi nga Dios nga Hesus Kristo. Una sa tanan ang ato yung palawas importante nga kita makahibalo sa pulong sa Dios og wala tay mga sakit nga naman tungod kay humana giayo ang tanang sakit. Ang ato lang atong palambuon pag-ayo ang atong espirituhanon nga bahin aron kita magalakaw diya sa tibuok kamatuoran ug ang kalipay ug kalinaw ug pagiglayt ato gayong naangkon pinagang Hesus Kristo. Ug sa dili pa ta maga panen ato ta ihatag sa akong kauban. Okay, may buntag sa tanan, no? Salamat sa Ginoo kay ani ana sab kami karon og gihatagan ni pastor sa pagwali sa maayong balita, no, sa ning sayo nga kabuntagon. Og sa dili pa ko mag-greet sa ako, no, akong greet ko da kang Bernadette Asiro, no, da sa Ora Asian likod sa atong mga Bible study din ha, sa ilan ni Annalyn kang Imelda og di na ko nasayran ang iyang kuan ang iyang apelyido. Og di sab sa Mulabi ilan ni Mads Arlene Lalukan og sa iyang pamilya og sa ilan ni Mercy og ni Marshall. May buntag ninyong tanan din na og sa mga Mintang family, no, sa mga Kuna family og sa Upimino family. May buntag ninyong tanan din na og may buntag sa dinha sa Amwa sa Talidhay la ni Carmen Paner og sa mga Kalago family, no, may buntag ninyong tanan diha og
yung mansab sa atong tanan nato nga mga kabanan din na sa the word of God, Spirit and Life. Di nato matag isa-isa tungod sa kadaghanan nato, no? O sa dili pa magampo sa ta. Yes, Father God, Lord Jesus, salamat kay ining kabuntagon, Lord. Salamat, Lord, kay ining sab kami, Lord, pon pagsagniyo sa imong pulong, kini sa kahanginan, Lord. Salamat, Lord, kay ang matag usa masabtan man gyud, Lord, ang imong pulong, Lord, kay ang Holy Spirit may nagiya sa matag usa ka tigpaminaw karon nga ang iyang pulong masabtan og butpod sa Ginoong ang tanan gyud maluwas pa sa karon, Father God, na kami karon dinhi og ang tanan ako nga ipamulong gikan sa akong kasing-kasing og diniktanan sa Holy Spirit ug ang mga sa akong mga baba espiritu kini og kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. No? Atong nagyan ang pulong dinhi sa Ginoo, no? Sa 1 Corinto 15:22. No, 15:22. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkayusa yang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkayusa kang Kristo. So man dia mga igsoon, no, kay ingon man gud dinha kay ingon nga kang Adan nangamatay, ingon man usab kang Kristo ang tanan mga buhi, no? Kay sa una man gud mosugot ka og sa dili sa pagpakasala ni Adan, apil na ta ana. Bisan wala pa, bisan ang gamay ganing bata, apil na sa pagpakasala mga igsoon, no? Kay kita gikan ta ang gihimo sa Ginoo si Adan o gihatagan siya kapares nga si iba og sila nakasala og kita nga nagsunod nakasala usab, no? Ingon dinhi sa Roma 5:13, no? Roma 5:13. Ingon man gud dinha nga kay ang tanan nakaambit sa sala ni Adan. Roma 5:13. Roma 5:13. 5:13. Din sa 13. Hinuon ang sala diha na sa kalibutan sa wala pa ang balaod apan ang sala dili isipon diin wala ang balaod. Oh, kay kung sa una wala pa ang balaod, wala pa nakahibalo nga naay sala. Pag na sa balaod, ayan na rin kay balo nga naan ita sala. Muna nga si Adan nakasala o kita nakaambit sa iyang sala, no? Apan pasalamat na sa Ginoo kay na nakaabot ta karon nga panahon nga si Jesus Christ naa na nga nagluwas kanato. Kay ingon di man gud dinha sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon, no? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kay once nga makasala ang tao, gidiktaran sa yawa. So kung dili gid siya makabati sa tibuok kamutuoran nga ang mao ang pulong sa Ginoo, dili siya makadawat ni Jesus Christ. So mao na gingon na magkasasala gyud ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon, no? Nagiingon din na kay sa Roma 5:14, bisan wala pa kita makamataw na nasunod na nato ang sala. Og ang gikuan po din nga sa nakasala si Adan diha magsugod ang 5 senses, no? Kaysa wala pa sila makasala, wala sila kahibalo kung unsa sila, hubo ba sila o unsa ba na. So kani nga pagpakasala nila diha sila nakahibalo nga hubo dai sila, no? Muna iyang nakita na ang 5 senses na nga kung masimutan, mahikapan, madunggan, matilawan, ana mo na 5 senses. Apan salamat sa Ginoo tungod siya na kung gugma kanato nga kita aron maluwas ta sa mga sala nga dili ta maadto anang linaw nga kalayo. Una nga iyang gihatag ang bugtong anak aron sa pagluwas sa iyang mga binuhat. Kay kita binuhat man kita sa Dios, si Adan binuhat sa Dios, bisan ang yawa binuhat sa Dios, pero gisupak lang niya ang Dios, no? Nga supak niya ang Dios sa sala nga dili makapasaylo. Kay gingon nga dinha nga sa kay gihigugma sa Juan 3:16 na nga gihigugma sa Dios ang kalibutan og tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak, no? Atong masahon 3:16, no?
tumason sa 3:16, Juan 3:16. Ingon diha nga kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod diyan na iyang gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kanya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Na bisan sa muna nga ang tao makasasala nga hinimo sa Dios, bisan pa ang tao ni supak sa Dios, pero ang Dios nangitag pamaagi nga ang tao mahibalik kito gyud sa iya ha. Muna nga iyang mo na munang anak nga isa ka anak bugtong niyang anak iyang gihatag dinhi kanato, gisakit, gilansang sa krus, gipatay tungod sa atong mga sala nga dapat kanyang kita ang angay silutan kay kita ang nagkasala. Pero ang Ginoo gihatagan tag tsansa niya nga makabalik sa iyang tiilan, makabalik sa iya kay gibota sa Ginoo aron sa pagdaig kaniya mo na nga ang yawa musulsul pod ang yawa aron na siya kauban dito sa impierno. Mo na nga wala sad sa Ginoo gihimo ang tao para sa robot kundili naa sa tao ang pagpili kung asa siya paingon langit o impierno. Muna nga ang iyang bugtong anak iyag yung gihatag kay ang tao iyang gihigugma, no? Iya biyatang binuhat ta sa Ginoo kasi lang kay gisupak sa tao ang Dios, no? Sa una nga panahon giandaman gihimo sa Dios ang tao, giandaman na daan sa tanang gikinahanglan. So wala gid untay paghago. Pero sukad pagpakasala ang tao, muna nga dili mabuhi ang tao kung dili maghago. Dili pod mabuhi ang tao kung puros lang lunlon kanon, kung dili mabuhi ang tao lagi sa pulong sa Dios, no? Na dinagi kuan pa gyud niya sa na katong makasasala nga wala gyud nakadawat ni Jesus Christ, wala nakabati sa tibo sa wala magikariingon nga wala nakadungog na sa pulong sa Ginoo. No, kay daghan na kay magsasangyaw karon. Kay naamang gisugo mga sa Ginoo nga panlakaw kamo og himo ang tinun-an ang katawhan tungod sa anak kong gugma nga mahibalik unta ang tao din na sa iyang tiilan, no? Pero kay naaman sa taong pagpili na ara niya manay ingon din na sa 1:3:36 36 1:3:36 daw. 1:3:26. Nagyon ni sa ko 36. Ang motoo sa anak may kinabuhi nga dayon apan ang dili motuman sa anak dili makakaplag sa kinabuhi hinuon ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya. Mo na mga igsoon. Mo na diha mga igsoon nga ang iyang anak iyang ipadala diri ug ang motuo kaniya may kinabuhing dayon. Ang dili matuo kaniya dili magagon sa kinabuhing dayon ug magpabilin hinuon ang kapungot sa Dios dinha kaniya, no? Ana kay ang mga tawo karon magsangyaw namang gud kay kanabitang manlakaw min ay mga tawo nga busy kay ko. Nabig sangyaw din nga diing na namo nga pwede ba nga makasangyaw to sa pulong sa Ginoo busy kay ko naminaw kog drama sa mga igsoon na yun sa iyang pagpili, no? Mas gipalabi niya ang drama kaysa pulong sa Ginoo. Inana magina ang tao nga patay sa espiritu. Dili sila ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo, no? Ang tao nga patay sa espiritu. Pero ang gadtong nabuhi na yang espiritu kanang kinahanglan gid siya dili siya mahiluna kung dili siya magakaon sa pulong sa Ginoo, dili siya mahiluna kung dili siya makabasa sa pulong sa Ginoo. Pero ang patay og espiritu bisan pag unsaon na nimo siya pag kuan sa pulong sa Ginoo daghan kay alibay, no? Daghan kay alibay, ang uban manirado, wala mi dire. Ang uman galangan-langan na sa trabaho inana. Pero igsuon samtang may panahon pa kung naay magsangyo sa pulong sa Ginoo pamatia kay naa din na ang tinuod nga kaluwasan, tinuod nga kalipay nga ihatag sa Dios sa imo, no? Tanan mga ang Dios may tag-iya sa tanang butang kun imo siyang alagaran, imo siyang dawaton og imo siyang alagaran, ang kanang tanan iya nang gihatag kanimo kun mangayo ka, no? Kay ang tagsa-tagsa
ang tagsa-tagsa ka tawo nga nahimong anak sa Dios, giandaman niya siyang gikinahanglan ang kuan lang din ako unsa ni mo pagkuha. So sayo no kay pagkuha ang mga igsoon. Dawaton na mo sa Jesus Christ, no? Nga isip personal nga imong manluluwas og ipasulod sa aming kasing-kasing og mangalagad ka sa Ginoo dinha. Kay kung mangalagad ta sa Ginoo sama sa atong anak ba, no? Anak nato nga bisan asa siya ga suri-suri ana pag uli ana nana andam na tanan. Mao po na ang atong Ginoo. Kung mangalagad ka sa Ginoo bisan asa ka paingon, dili ka mabalakon sa kinahanglanon kay giandaman na sa Ginoo unsay imong kaunon, unsay imong kanang unsay imong kinahanglanon sa matag adlaw iya na nang gihatag. Una na nga sayon ang pag dawat sa giandam sa Ginoo sa ato kana kon ato siyang tumanon sa iyang mga sugo, no? May gingon din na ang kapungot sa Dios magpabilin din ha kaniya. So kapungot sa Dios ato magapungot sa Dios nasuko ang Dios sa tawo nga makasasala. So sugo pod sa Dios ang mga tawo nga nag-alagad sa iya, dili gyud mismo no, dili literal nga nagsugo ang Dios kundi ang iyang pulong, no? Ang gisugo anak katupong nakabasa, katong nakadawat og nangalagad sa Ginoo kay ingam ni ang pulong sa panlakaw kamo og himo ang tinun-an ang mga katawhan og isang yaw ang maing balita no inana magina wan nga katong tawo nga nakadawat kan Jesus Christ nagalagad siya sa Ginoo mao to gisugo sa Dios nga ang imong nahibaluan isulti sa uban kay aron ang katong uban nga imbis ngadto sa kalaglagan mabiran nimo nga re sa kinabuhi, no? Sa aging harian sa Dios. Muna din na nga ayaw paabot ta igsoon nga ang kapungot sa Dios mo abot sa imong kinabuhi, no? Naapay panahon mga igsoon kay naapa ang Biblia, naapa ang pulong sa Ginoo nga imong nabasahan nga imong ihatag sa uban, no? May gingon nga ang kaluwasan nimo ipaambit sa uban kay ang katong tawo nga makasasala man yun ta, di matamingon nga di ta makasala, kaya bisag wa ta nagbuhat og sala, nagsunod man ta kang adan nga makasasala, kang adan og iba, basta kita pod mga sasala. No? Muna din na ayaw paabot ta igsoon nga ang kapungot sa Dios moabot sa imong kinabuhi. Napay panahon sa pagdawat nimo sa kinabuhing dayon, pagdawat nimo sa Holy Spirit ipasulod sa imong kasing-kasing ug mag-alagad ka kaniya sa Ginoo aron maadto ta sa gingharian sa Dios, no? Kamo nay purpose sa Ginoo mga igsoon nga atong sangyawan ang mga tao aron mahibalik ang iyang relasyon diri sa Dios, no? Kaysa sugad sa pagpakasala niya danog ni iba ang relasyon sa tao ug sa Dios naputol. Mamita na nga dili na ta direct, dili na ang tao nga makasasala, dili na direct makasangpit sa Dios gawas lamang kun motuo kan Jesus Christ. Kaya nagingon din na ako ang dalan ug ang kamatuoran ang maadto sa amahan magaagi kanako. Oh. So katong maingon lang magbuhat kog maayo kay aron ko malangit. So dili na mao mga igsoon. Imo tungod sa pagkaputol sa relasyon sa tao, igihatag sa Dios iyang butong anak gipaanhi sa kalibutan aron ang relasyon sa tao sa Dios masumpay pinaagi lang ni Jesus Christ, no? Pinaagi ni Jesus Christ walay lain ngalan nga gipadala dinhi sa Dios amahan kun dili si Jesus Christ lang yun. Walay makaadto sa gingharian sa langit kun dili moagi ni Jesus Christ, no? Manina nga gidawat na nimo si Jesus Christ og nag-alagad na kadinha. Nag-alagad na kasi no. So giingon din na sa 1 Corinto 15:54 human sa kamatayon, no? Human sa kamatayon nga kuha na to ganiha sa kapungot sa Dios. Dili na pud ta sa 53. 1 Corinto 53. 1 Corinto 15:53. Ay, pastor. 1 Corinthians 15:53. Giingon din na, no? Giingon diri kay kining lawasa nga madunot kinahanglan magsulob sa pagkadili madunot o kining lawasa nga mamatay kinahanglan magsulob sa pagkadili na mamatay, no? Muna diha mga igsoon ang atong maangkon sa atong pagdawat og pag-alagad dina sa atong buhi nga Dios. Dili kay ingon nga
dili ka ingon nga kining lawasa dili mamatay. So naapon binaingkwento ana nga giingon nga mamatay man gyud ang tao kay Jesus Christ gani namatay man gani. O tinod na mamatay kining lawas nato nga madunuton kay gikan mo na giingon nga gikan ta sa abog so babalit sa abog kumusta unya ang imong espirituhan nga kinabuhi, no? Espirituhan nga kinabuhi. Muna giingon dire nga kung madawat na nimo si Jesus Christ amo imong personal na luwas nang inang makaangkon ka kinabuhing dayon kinabuhing walay katapusan. Mao na ni dinhi mga igsoon ang kining atong lawas nga mamatay mo nang ingong mamatay mo balik sa yuta ug ang atong espiritu nga namatay mauni mabuhi ug moadto sa gingharian sa Dios, no? Mo na dili kay ingon nga kanang literal man nga inanano nga ang lawas nato mamatay pauli sa bog. Dili nga kaning lawasa maay dili mamatay ni pero ang atong tinuod nga pagkatao sa sulod mao ang espiritu. So kung dili ka makadawat ni Jesus Christ nga mo imong personal nga manluluwas so hasta ang imong espiritu maoy hukman sa Dios ug moadto sa linaw nga kalayo. Mao na giingon din nga ilisan sa dili na mamatay o dili na madunot, no, ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Nada sa 54 atong basahon pero busa kon kining lawasa masuluban na sa pagkadili madunot o kon kining lawas nga mamatay masuluban na sa pagkadili mamatay matuman na ang kasulatan nga nag-ingon gilaglag sa dayon ang kamatayon diya sa hingpit nga kadaugan. Gilaglag ang kamatayon diya sa hingpit sa kadaugan, no? Kay wantihan si Kristo namatay o gilansang sa krus ug namatay dinha ang kadaugan. Nagtuo man si Satanas nga patyo na si Kristo mudaog sila. So no? Munay giingon din na nga bugo-bugo po ni si Satanas, no? Kay og right punta sila wala nila gipatay si Jesus Christ. Nawawang god na sila masukad pagpakasala gipasagdan na sila sa Dios mo na nga wala na kay balong ang kamatayon ni Kristo maoy kadaugan, no? Mao nay kadaugan sa 55 o kamatayon hain na ang imong kadaugan o kamatayon hain na ang imong kalala. Muna din na wala na ang kamatayon sa atong espirituhanon nga kinabuhi kay gibuntog na ni Jesus Christ. So mao na mga igsoon din nga si Jesus Christ mo nagbuntog sa kamatayon, no? Maon na din nga kinahanglan nga ato yung dawaton si Jesus Christ nga mo'y atong personal nga maluluwas nga mao na nagbuntog sa kamatayon. Dito sa cross iyang gidaog ang kamatayon, no? Wala na ang kamatayon nga nagagikan sa sala kay imo nang gidawat si Jesus Christ o gipasaylo ka na sa imong mga kalapasan, no? Sa 56 ang kalala sa kamatayon nagikan sa sala. Mao na nga once nga makadawat ka ni Jesus Christ gipasaylo ka na wala na ang kamatayon, no? Kay ang kamatayon nagikan gyud na sa sala, no? Nagikan sa sala. Mao tay giingon din nga ang sakit gikan sa sala na og dili gyud ka maghinulsol, dili ka mo dawat ni Jesus Christ, so mamatay gyud na kay ang kamatayon nagagikan gyud sa sala, no? Gagikan sa sala ang pastor. Sa 56 ay 57 apan salamat na sa Dios, no, kay pinagi ni Jesus Christ, no, nabuhi nga to. Apan ang naghatag kanatong kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, so madaogon gyud ta kun modawatan ni Jesus Christ, no, ug mga lagad ta sa atong buhi nga Dios, no? Buhi man gyud ang Dios kay si Jesus Christ gisuluban na sa Holy Spirit, no? As si Jesus Christ kuan man ginagipasundayag gigamit man pagpasundayag dito sa paglansan sa cross aron ang tao motuo nga si Kristo namatay ug nabanhaw, no? Kaya mga tao maingon mangani na nga maglakaw na mga pangutana nga mangi unsa na nga sinultihan magpilosopo ba nga di ko mutuo ay hara ko mutuo og ang naay mamatay nga mabuhi. So wala bila kabalo nga si Jesus Christ namatay og maoy unang nabuhi, no?
may ingon din nga yun na sa singon so busan mga minahal kong kaigsuunan tindog kamo nga ligon og dili matarog pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. So no mo na no ona nga mag-alagad ta sa Ginoo dili gyud makawang so manaygi kamo sa uban nga mag-alagad ta sa Ginoo usahay balance mag-alagad ta sa Ginoo mukha mo ta diskalibutanon kay mana kuno napata sa kalibutan pero atong una-unon mga igsuon nga human sa kamatayon wala nay kaluwasan no wala na kay ang kaluwasan na sa buhi kay ang tao kun modawat sa Ginoo maghinulsol mga igpasaylo sa Ginoo pasayloon siya so kung mamatay na dili naman siya kapangay pasaylo dili na siya kay nulsol so wala na dito ang kaluwasan once nga mamatay na ang tao ilubong wala ng kaluwasan ang kaluwasan na sa buhi naa karon nga kita nagtingog pa makasulti pa ta mo na gipangita sa Ginoo nga iubos ni imong kagalingon pagpangayog pasaylo no so mao na ko ipaamutin na no sa salamat sa pulong sa Ginoo o okay salamat kayo no sa pulong sa Dios o direkta makapadayon ta mga igsoon sa atong mensahe atong dinhi sa ang mensahe na dinhi na makita sa 2 Timothy chapter 3 verse 14 no nag-ingon din nga apan ikaw padayon diya sa imong nakatunan o gituhuan pag-ayo nga nahita nahibalo kon kinsa ang imong nakatunan niini o nga sukad sa imong pagkabata nahibalo ikaw sa balaan nga kasulatan nga sa takos nga pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug may mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mahimong hingpit sangkap alang sa tanang maayong buhat no nagampo ta. Yes Father God, Jesus, salamat Father God sa imong pulong, salamat Holy Spirit sa mga pulong nga ikaw naghatag kinabuhi. Salamat Father God nga ikaw naghatag sa mga tinagong mensahe. Salamat sa paggamit mo sa baba ingon nga imong magsusulti sa ni Jesus amin no. Atong pamanadongan mga igsoon atong tunan pag-ayo din makapokus din kita sa nag-ingon din sa 14 nag-ingon din sa 15 ug nga sukad sa imong pagkabata na hibalo ikaw sa balaan nga kasulatan nga sa takos sa pagtudlo kanimo ngadto sa kalawasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ato pa ang kalawasa ang Biblia ang kasulatan nagtudlo sa kalawasan naara gyud kang Ginoong Hesukristo. Mao na nga ang panahon wala masayang tungod kay ang kamatayon ni Kristo wala gyud masayang kay ang pulong sa Dios nagapadayon hantod sa kangturan mahanaw ang langit ug ang itapan ang pulong sa Dios magapabilin hangtod sa kangturan. Mao ni mga igsoon nga kanunay gitudlo giwali ang mayong balita giwali ang kasulatan aron ang tanan no nag-ingon din ang tanan mamahingpit nga mga katawan sa Dios no naguna din nga ang kaluwasan nag-ingon din kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo sa tubo wala nay kaluwasan nga lain pinaagi lang yun kang Ginoong Hesukristo. May gibutang ni sa buhat 4:12 nga wala na ngalan nga lain nga gibutang ni sa ilalom sa langit kundi ang ngalan ni Hesukristo mao lang yun ang gibutang nga maoy makaluwas no dili ingon nga ang kaluwasan mapalga nato sa uban ngadto nga unsa pa nga kaluwasan kundi ang iyang bugtong ngalan na po iba nagtuo sila nga direct sa saman nga si Kristo wala nila hunona nga si Kristo mao ang dalan o kamatuoran og kinabuhi walay makadto sa man gawas kon pinaagi kang Ginoong Hesus. Mao na nga ang uban nag-direct samahan dili mo to kay Jesus Christ no kada nagwali mi sa una na nakuha na mo ang saksi niyo ba pero ang ilang giwali karon ay ang gingharian sa Dios no mao na ilang gipakuan nga ang paghari kuno ni sa Dios wala dili sa moto nga ang paghari sa Dios ang gisultihan sa Lucas chapter 17 verse 20 nga ang paghari sa Dios nasa sulod nato dili sila nang anuman kay ang paghari sa Dios wala pa unya pa kuno maghari mag-abot ang gihanan sa Dios kon moabot na ang katunganan no mao na mga igsoon nga nagpaabot pero sila kay bawo nga moagi pa og 1,000 years aya moabot ang gingharian sa Dios nga naghiskot sa revelation nga bagong langit ug bagong yuta mao na ilang gituan pero saon na pagkatog langit nga dili man sila motuo kang Jesus Christ di lang mo to balay lang sa banman ingon nga unsaon man nag-ingon sa John 14:6 nga ako andal ng kamaturan ug ang kinabuhi walay magkadto sa man gawas kon pinaagi kanako no mao na lang prinsipyo na mao na
mao na ang ilang gituan, mao sa nang ilang mao sila ang dangatan, no? Dili sila makaadto sa amahan. Ngano man, wala sa mutuon ni Kristo. Ang gipaabot na ang gingharian dugay pa kay maabot na moagi pang 1,000 years gikan pag anhin ni Jesus Christ. No, mao nang gingon dia, ang importante nga nagingon dia ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmato diha sa pagkamataron aron ang tao sa Dios mahimong hingpit sangkap alang sa tanang maayong buhat, no? Mao na nga ang Dios nagtudlo ang kasulatan, no? Nagtudlo unsaon pagpamaagi unsay paagi nato sa pagkamatarong, no? Aron mahimong matarong, nagtudlo ang kasulatan nga nagtudlo nga kinaato kaning tun-an pag-ayo, no? Bisan ang mga katawan nga iya sa Dios, daghan ka mga tawo nga ingom nga born-again unsa pa na diha pero wala magtuon sa kasulatan. Mao na igo na lang nga moadto sa simbahan, maminaw sa wali sa pastor. Pag kuman wala sulod ang ulang wala sa magtuon sa kasulatan. Mao na nga wala mahingpit, no? Nagingon dinhi wala mamahimong hingpit ug pasangkapi sila tanang sa maalang sa tanang mayong buhat nga naman tungod kay wala sila magbasa sa kasulatan, igo ra nahibawan nga tungod sa wali sa pastor. Pero ang importante nga atong basahon ang pulong sa Dios aron kita mahibalo kung unsaon ato pagkinabuhi nga mamahingpit diha sa tubangan sa Dios, no? Nagingon ang tipo kasulatan, gisulat uban sa lamdag sa Dios mapuslanon kini alang sa pagpanudlo. Kinantuduan ang tao kung ikaw nakaibaw ka usa ka born again usaon sa imong kuan basta nagtuo ka ni Jesus Christ, imong itudlo sa pagtudlo nimo kung dili ka magtuon sa pulong sa Dios, no? Di ka magtuon sa pulong sa Dios, importante nga ikaw gikuha ka gikan sa kahom sa kangit aron mahimong balaan sa tubangan sa Dios og magsangyaw sa tibuok nga pagkagahom sa Dios. Dili ni maisultihan, dili mo isulti ang di ka makasulti sa mantuoran nga naman kulang ka sa kahibalo, wala ka magtudlo, no? Wala ka magtuon sa balang kasulatan, no? Sama ning gingon ni Pablo kang Timothy, no? Nagingon nga tako sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi kang Kristo, no? Ang pagtudlo sa kaluwasan dili na to makita ang wala tay wala magkuan og lain ng ngalan kundi Jesus Christ. Sa paghibaw nimo pagtudlo nga wala ka magtuon sa balang kasulatan, no? Doon na kalay mingon na ka nga si Kristo mao manaluwas pero wala na ilain nga naman tungod kay igo ra diha kutob imong hibawan nga mao hibawan nimo diha sa simbahan nga sayang kayo nga ikaw giluwas sa Dios pero dili ka magamit ingon lang nga mao na ingon nga nadto kag simbahan ingon nga na membro ka sa PPP ba pungko paminaw pauli, no? Mao na ang importante dili lang ta kutob da kun dili ato gayong buhaton kun unsa ang tibuok kasulatan aton tunan aron kita mahimong mapuslanon alang sa nang mayong buhat, no? Mao bitag gingon dia sa Bible nga diya sa kubalay adunay mga sulanan nga dili lamang hinimo og bulawan o plata kunli nga hinimo usab og kahoy og yuta og ang uban alang sa dungganan og ang uban alang sa dili dungganan kun ang usa ka tawo magputli siyang kaunon gikan sa mga butang nga dili dungganan mahimo siyang sudlanan alang sa dungganan og binalaan og mapuslanon sa galon sa panamalay andam sa tanang maayong buluhaton. Sa ato pa bisag saon pa nimo og tuon sa balang kasulatan si kagbasa pero wa nimo hinluoy imong kaugalingon kay tungod kay wala nimo sinati pagay ang pulong sa Dios. Mao na nga nagtuon ka sa kasulatan pero ang imong kasing-kasing wala mahugaw, ang imong inspirasyon wala nimo hugasi, nagkinabuhi ka uyon sa kalibutan, no? Mao ningon sa Roma 12:2 ayaw ka magpagpayon in panahon sa kalibutan kung dili ipabag-o hinuon ang inyong panghunahuna og aron masayon kung unsa ang hingpit og makapahimot sa Dios kay kun ang Dios dili mahimot nato dili gyud ka makasabot sa plano sa Dios. Makaingon ka unsa ko sa tubangan sa Dios ba? Wala man ka makibalo sa hingpit ka puto sa Dios tungod kay nagpayon man ng panahon sa kalibutan tungod kay nagbasa ka sa kasulatan pero wala nimo hinluoy ang imong kaunon. Unsay giingon dinhi nga kun ang tawo maghinlo diha siyang kaunon og mahimo siyang mapuslanon nga sudlanan diha sa mga pulong sa Dios, no? Mao na ang nayon ang tibok sulatan gisulat uban sa lamdag sa pagmapuslanon sa pagtudlo gitudloan ang nagtudlo ang Dios kun unsaon sa pagkalaga sa mga importante bitaw nga ang importante nga kinahanglan nga magtuon ka sa pulong maingon sa 1 Timothy chapter 4 verse 13 nga magbasa ka og magbasa sa kasulatan sa diha sa katawhan dili ka mao sa pagkahibaw pero pagbasa mo sa ato basahon nga ni sa kuan nag-ingon dinhi nag-ingon dinhi sa 13 sa 1 Timothy chapter 4 verse 13 hangtod nga moabot ako kog gihi ang pagbasa sa kasulatan ngadto sa katawhan ang pagdasig og ang pagpanudlo, no?
Ayaw pasagdi ang hiyas nga anakan mo duwa ang mata ko sa Kristiyanon adunay hiyas, adunay gasa pero kung dili nimo buhaton wala ka maghinlos mo kagalingon di ka mag-unsa ang imong gasa. Mao nang gisulti ni Timothy ni Pablo kang Timothy nga pagkugi pagbasa sa kasulatan ngadto sa katawhan no. Saon pagbasa sa mga katawhan diya sa sulatan mi ka magwali diya sa publiko nga wala mo kay nibawan. Nya ang imong kasing-kasing wala po nimo hinlo sa nagpalayan ka sa pagkadautan si mga unahon sa imong kasing-kasing. So dili mapuslaw dili ka mahimong sudlanan diya sa panulan sa pulong sa Dios no. Mao na atong hunahon pag-ayo nga ang kasulatan gisulat ni para kanato no. Para kanato nga tumutuo. Kay dili sa pagsulat sa mga tao nga wala pa diya kang Kristo, wala pa mabunagi, di pa sila makasabot. Oh, di po sila mamubasa ang Bible. Igo na magsimba, basta kon simbang gabi pero kadlawon di ay, no? Mao na nag-ingon din nga ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios no. Dili tao ang naglamdag sa kundi ang Holy Spirit. Nagsulat ang mga way grado, ang uban ay grado pero pareha lang pagtulgikan niya sa Old Testament nganhi sa New Testament. Ang ilang pagpanuldo sa Biblia, ang ilang ipangsulat wala mag-contradict gawas og anang Biblia sa uban nga nahimong 72 books, no? Pero ang 66 book maugid ko na ang kamatuoran na adiha ang panginsaktong ran walay gidugang o walay gimamaw ingon ang kasulatan bitaw nga si kinsa to magadugang dugangan iyang hampak, o kinsa to magakulang-kulangan iyang bahin sa kahoy sa kinabuhi. Mao na nga ang kasulatan nagtudlo unsaon na to pagsimba no nagingon ni sa nagtudlo sa gitudlo ang mga tao kay ang gusto sa Dios unta nga dili ang tao sugamak dito sa kalaglagan no nagtudlo unsaon pagsimba no ato ba isa nagsimba sila pero nagsimba sila tuon nagsunod-sunod sa mga tradisyon no dinhi nagingon dinhi sa John 4:24 to 23 to 24 sa John. Mao na nga ang mga tao dili magbasa Biblia kung nagbasa pa mo Biblia nakahibaw unta mo pero tungod kay mao gisulod niya ang doktrina nga gitudlo lamang mga binot lamang sa tao mao na nga naghimo mo daw mga tradisyon pero wala matukma sa kabuton sa Dios man alaot ka mga tao man nga nangon ang kapuot sa Dios magpabilin diha ibabaw ninyo no mao nang importante nga atong basahon ang Biblia dili magsaligtas sa atong reliyon no nag-ingon dinhi sa 23 apan ang takna triabot og karon mao na ang tinuod nga mga magsisimba no ang tinuod nga magsisimba sa amahan diha sa espiritu o kabanalan kay kini sila mao ang gipangita samahan ang magsimba kaniya ang Dios sa 24 ang Dios espiritu ug ang mga magsisimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu o kabanalan dili kay magatubang taan ang mga gipangbitay-bitay diha sa tubangan diha sa kilid-kilid no binuhat ng tao mao na gingon nga mo lang itudlo ang mga doktrina nga binuhat ng tao mao na nga daghan kay makaluoy daghan kay nagsimba daghan kay mga masakiton problematic ilang lawas gilaglag pag-ayo sa sayawa nga naman tungod kay walay makapanalipod nila dili makapanalipod ang Dios tungod kay dili sila makita sa Dios kay dili makita sa Dios ang tao nga nasa sala ang nakatabon sa panahon sa Dios mao ang sala sa tao makuha lang ng sala makita lang mo Dios kun inyong dawaton si Jesus Christ inyong Dios operasyon malos og mahibalo mo unsa day ang pagsimba nga gikinahanglan sa Dios magsimba diya sa espiritu og kamatuoran no ang espiritu na sa atong kasing-kasing ang kamatuoran mao ang pulong sa Dios nga atong kanunay gitun-an aron kita mahimo nga mahingpit sa tubangan sa Dios no mao na nga nagtulo pa gyud nga nagingon ang John 14:6 ako ang dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi walay makaadto sa mangawas kun pinaagi kanako no daghan kayo karon nga nagtuo kang Kristo pero nakibaw sa ngalan ng Kristo pero wala na tawra nga naman tuod kay tawra ko no pero unsa gingon sa Philippians chapter 2 verse 8 man siro na nag-ingon diha nga bisan siya usa ka Dios wa siya makitupong ingon sa Dios o mao na nga kun si Kristo wala magsulob sa tao sa unod nun dili mapasaylo atong mga sala no wala pa siya mag-ula sa iyang dugo dito sa krus Kalbaryo kani ingon sa Hebrews chapter 2 verse 14 sanglit mga anak unod man og dugo miambit sa Hesus Kristo sama kanila aron mabungkag niya ang gahom sa kamatayon nga mao ang yawa mao na ang mga tawo nga Kristus lang kinabuhi wala mo to nagtuo ang mga larawan nagsimba ng mga larawan looy kayo no na akong sa ako magyan diha nga side bisag saon akong sulti bisag nagmaonos gyud nagkuana nagtinga-tinga na di gyud siya mobiya ngayon siya nga bahala mo simba bahala ana mo permis balay open ako sa pagampo ninyo pero di ko gusto nga kwaon ang larawan sila nagantos antor pila na kabulan hapit na mag-upat ka bulan luoy kayo ang among sili ang akong igsoon no mao na nga grabe nga
Mo na ingon ang ilang kaulang murag gipasuan as binagang putaw, di gyud makasabot. Di gyud makasabot. Oh, mao na nga nag-ingon niya nga ingon ang kasulatan nga nag sa Roma 14:15 sa Romans. No atong tan-awon sa Romans nga ang gusto siya Diyos nga magtudlo jud sa diha sa magbasa magtuon sa pulong sa Dios sa Romans 15:4. No atong tan-awon pa mga ison kay importante magud nga dili ta magsalig sa atong reliyon, dili ta magsalig sa atong simbahan. Baon sa man na ang simbahan nimo nagtudlo sa kaluwasan pero ang imong kasing-kasing wala mamahingpit, wala ka magbasa sa kasulatan og itunan mo adlaw o gabi. Oh, nag-ingon sa 15:4 sa Juan sa Roma, nag-ingon kay bisan unsay nasulat kaniadto gisulat alang sa pagtudlo kanato aron nga pinaagi sa pailob o pwede agi sa pagdasig gikan sa kasulatan makabaton unta kita og paglaom, no? Paglaom sa paglaom nga gisgutan dili paglaom karon ang paglaom ang pagbalik ni Jesus Christ din sa kalibutan man ang paglaom nga gisgutan ni pero pagkaron ana ata sa kahadagaya sa kaluwasan nga naman luwas na sa tanang mga sakit ayahay kay ang naa sa Words of Spirit and Life nagtuon sa kasulatan og pinagi sa Words of Spirit and Life nagtudlo sa kamatuoran ayahay kayo walay mga sakit walay problema walay kabalaka ayahay mga nangadato tungod sa mga nag-ingon nga gipadato ra basta ng mga butang lakip inyong pagpanulti og sa kahibalo nga naman tungod kay ang Dios nag-ingon ayahay walay sakit ang sakit human nag-ayo na ni Jesus Christ pinagi sa mga labo dito sa krus ang pangutana nga masakiton mga born again man ka so naglakaw ka sa balan maningon nga dili dili sa tabingon nga nay amo na kwa dito namatay may Jesus Christ gagwa pa mamatay si Jesus Christ wala tay kaluwasan impierno ta mao na nga pero Kristohanon namatay may Jesus Christ imposible dili mamatay wa siya kasabot igo ra gid siya naghangad-hangad nagwali sa pastor mamatay may Jesus Christ unsa pa kadali ta mamatay di ko mutuan na ako nagsister mamatay ang atong lawas kitang unuron mo ay adto sa sementeryo pero kan atong espiritu dili mamatay kun si Kristo wala pa makamatay dili ta makabaton og kaluwasan ni si Kristo mao gid ang nagdala sa atong tanang sala nagpasaan dito sa cross mao na nga ang uban uno na og Kristohanon no Kristohanon sila mga born again pero ang rason ng daan klaro kay niingon nga mamatay mga si Jesus Christ mao na mga ison nga naman tungod kay wa sila magtuon sa kasulatan no mao na nga ang importante ning sukad pa no kay bisan unsay nasulat kaniadto no kaniadto panahon sa mga propeta nagtudlo na sa pinaagi sa pagdasig gikan sa kasulatan wa na magtudlo ang mga nag-unang mga tao nga nagtudlo sa kaulo ng pagtulak kundi nagtudlo usab sila pinaagi sa kasulatan aron makabaton og paglaom paglaom alang sa pagbalik sa atong bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Kristo no pero di man mutuan na kanang mga INC no kay si Kristo tao di man mutuan basahan mo Titus 2:13 no samtang paabot sa samtang kita nagpaabot sa pagpalit sa atong dakong Dios ug manuwas nga mao si Kristo di mao na diha mga igsoon nga ginagtudlo pero sao man lagi nga kani atong mga kaning mga kuan nga dili wa may Biblia ang nagkupot ang ilang ministro no mao na dili ko may mao na nga ang tuwa sa sulat aron pagtudlo pagbadlong gituduan mo gibadlong mo aron unta nga kamo mahimong mamahimbit at tubangan sa Dios ingon nga katawhan sa Dios ang katawhan sa Dios katuron nagtuo kang Hesukristo og nagtuo nga si Kristo anak sa Dios nagpakatao tungod og alam sa mga salamat sa mga tao nga luwason sa Dios og tudluan sa pagkamatarong no mao na atong pamaladuan pag-ayo nga ang pagbadlong no mao na nga ang nangon nga pagsawa ng pagbadlong o pagsawa unsaon pag kinabuhi nga matarong no mao na nga bisan og mga Kristiyano mga anak sa mga born again unsa pa na diha naghigugma lang nagkuan gyapon sa kalibutan no dili na to higugma ng kalibutan kay ang kalibutan ang butas sa kalibutan mga hanaw no may ingon sa 1 John chapter 2 sa 1 John atong taon sa 1 John chapter 2 kay ang kasagaran dili ay kasagaran halos tanan karon labi na mga batanon no labi na mga batanon karon ato makita diha mga batanon nga karon sa bisag mga born again pero tuwa sa gawas ayahay kay kinabuhi iya gyapon sa kalibutan nag-ingon sa kuno basahan sa 2:15 sa 1 John nag-ingon din sa 15 to 17 nag-ingon din ayaw ninyo higugma ang kalibutan og ang mga butang diha sa kalibutan kun may nahigugma sa kalibutan ang gugma sa man wala diha kaniya ang gugma man wala diha kaniya ang gisulatan ani mao ang mga Kristohanon no kay magsabot pa nito mga dili iya mga anak sayawa no di kasabot ang gisulatan ni number 1 ang mga Kristohanon nga nagbasa sa Biblia or mga Kristohanon nga mga nagtuo
sa kalibutan og nagtuo kang Kristo pero balance lang gyapon, no? Kay ang tanan nga nasa kalibutan ang pangibog sa unod o ang pangibog sa mga mata o ang garbo sa kinabuhi dili gikan sa man kundi sa kalibutan, no? Ang pagpangibog sa unod, no? Ang garbo sa kinabuhi dili gikan man kundi iya sa kalibutan, no? Mao na mga igsoon nga atong noon pag-ayo nga ang kasulatan kinahanglan atong tun-an. Mao bitaw nga daghan kayron nga dinhi sa Words of God Spirit and Life mag-open na pod kasi nga siguro si pastor karon mga sunod-sunod bulan kon normal na ni adunay klase. Mao na eskwela mo bisan ka po mga bunagin nga balance eskwela mo aron mahibawan yung ayahay di ang kinabuhi sa tinuod nga anak siya og naglakaw sa pagkabalaan og nagmatar lang putli siya kung galingon hayahay walay sakit. Oh, saan pagkasakit nimo nga ang Dios ang Dios nagpuyo sa sulod sa imong kasing-kasing, no? Nagsulod sa imong lawas sa Juan 14:23 kun kamo nahigugma sa kuno magtumas sa akong siyang sugo ako ug amahan mupuyo diha sulod ninyo, no? Og mupuyo sulod niya pasagdan ka samahan nga dili ka repair mo lawas ka ayohon. Di wala nagsabasakit mga Kristiyano karon mga kuan naghari ang ilang unon tungod kay ilang gipari ang unon ug wala ipari ang espiritu, no? Mao na ang mga tao nga masakiton, na bisag bunagin may pa tong mga uban nga mga anak sa dili ang mga anak sa ispan anak sa yawa kay moabot pag tag 80 90 naunsa man aning mga Kristiyano mga matay mga kuan matiklo barula pay 60 70 Wala na no? himutang. Bisag mga alagad sa Ginoo mga pastor mga tiklo man nga naman tuod kay dako kay inyong sala, no? Wa mo naglikay mo mga sala sa buhat sa mga unon pero ang sala niyo nambiron mo ang pagdili pagtuo sa pulong sa Dios. Dili buto sa proseso sama ni sa Karyas ba nga banan isabit aman ni John the Baptist, no? Bisag ina na siya nga paglipay kay makabaton kag anak wa siya mo tuo kay usaon ko paghitabo nga tiguwang na iyang asawa sa siya o man amang siya so sa 9 months siya makabulan na amang siya ay pa nakasulti karon ing ana ang dili matiron sa pulong sa Dios nga unta siya ang high priest wala siya sala pero ingon blameless pero nganong ni nga naman ang iyang sala tungod kay wala siya pagtubo siya iyan katubang ang mensahero sa Dios nga mao si Gabriel wa siya motuo, no? Ing ana sab karon mga leader sa simbahan nagkaibaw sila maglakaw sa pagkabalaan naagya po ang pagpamakak labi nagkwarta man hinungdan nga ang ilang ingon nga mahimo nga ehemplo sa mga leader na hibong man noon nga man una magkawala tungod kay wala pagtuo sa pulong nagbuhat sila sa mga butang sama ng gyapon nga nagsunod sila sa kalibutan. Mao na ang importante nga atong hunahon pag-ayo nga ana ata diha sa kasiguruan sa atong kinagkaluwasan sa atong physical din sa yuta na ana kasiguruan nga naman gihisaan magun gibutang sa Biblia gud wa may di ba tuman sa Biblia nga pinagi siya mga labod kita nang ayo na. Giayo na ta pinakang Hesukristo nganong ang tawo mga masakiton tungod kay wala nila atagi og kakayunan nga ang pulong sa Dios magmadaogon diha silang kinabuhi, no? Saon man lagi kamingon nga di mo mutuog doktor nga ang doktor gihatag alam sa Dios asa mabasa na to diha nga ang Dios naghatag alam sa doktor, no? Bisan si Lucas ato mabasa si Lucas sa doktor pero sa diyang nahimo siyang disciple nabasa ba nato nagpadayon siya pagtamag nagsulat hinuon siya mga libro sa pagpamatuod kang Hesukristo o paglakaw sa maglakaw diya sa gugma wala nagingon nga nagsulat siya para sa mga tambal o mga resita. Mao na importante nga to atong hunahon pag-ayo nga kinsang kaalam naghatag ang Dios og alam sa tao kinsang nga tao ra po si Dios si Haring Solomon. Makita nato sa Solomon nakita nato asa mabasa nga si Haring Solomon eskwela sa mga dagko nga university wa pa university siguro sa una mga eskwelahan. Ang kaalam nga ihatag sa Dios dili basta-basta kun ang Dios may maghatag kaalam. Mao na nga atong tuan ang Biblia atong tan-awon ang kasulatan atong basahon aron makahibaw ta og uban sa pag-acknowledge nato sa Holy Spirit or sa Espiritu Santo kay siya ang magtudlo sa tibuok kamaturan, no? Mao na diyan nga nayon dili na kamo kinahanglan ng magtudlo kay ana kanyo ang Espiritu Santo may magtudlo sa tibuok kamaturan naman sa kuan na basa na sa Timoteo masiruna na nga saon nga nagbasa tag Biblia ang atong pagpanabot kanilang sa kuan lagi kanilaging niya sa mga Bible school, no? Nagtuon og theology, mga theologian. Gidoktora nila ang Bible, nagsulat sila, naghimo sa mga libro, diha gikuha sa Bible og gihatagan na kumaduban nga ilara mao na nga mo na gingon ni Pastor Kaslam nga kuan theology the mother of all philosophy, no? Nga naman
ilang man gibuhat ang Biblia, ilang giutro, ilang gidoktoran. Mao na nga pag-uli nila eskwela tag 5 ka tuig. Adto sa Amerika kay magmasteral. Pag-uli na nahimo lang Doctor of Divinity, gidoktoran nila ang pulong sa Dios. Og naimyo mo tabaw na masakiton man gyapon. Oh, mga masikiton nga una nagsakit ka naman tungod kay gikastigo sa Dios nga naman wala dili ni usbon ang pulos, dili dungagan or dili kuhaan. Oh, mao na ang importante sa tao tunan niya Biblia og iya, tunan niya ang kasulatan og iyang ikinabuhi og dili siya mogawas niya sa Biblia kay mogawas siya sa Biblia maghimo-himo siya kaugaling tungod siyang kabrahit pila na katuig sa Bible School hantod ang masteral naghimo na kaugaling libro og dito gyapon gikuha niya sa kasulatan og iyang gipang-otro gihimuan niya og mga meaning no pasabot nga wa siya makontento iyang gidugangan ang pulong sa Dios gidugangan niya sinagdugang siya tao. Mao na nga ang mga tao pod nga iyang mga sumusunod mao sad gyapon. Mao na maingon nga imposible nga niya patas kalibutan di mo magtambal. Oh. Naghatag ko no ang doktor gihatag alam no. Mao na basa dia sa kuan asa dia mabasa dia nga naghatag og alam ang Dios sa doktor no. Mao na sa Job chapter 17 verse 4 ba na sa Job nga sama ko sa doktor nga dili makayo sa sakit na murag na ato diha tanaw na wala ko masayop sa Job basiro to. Oh, mao na nga ato huron pag-ayo nga dili ta magsalig sa kaalam aning kalibutan na. Kay nag-ingon ang kasulatan nga ang mosalig sa tao tinunglo. Oh, mao na nga natinunglo kay bisag anagad sa Dios hingsalig mas sa tao. Pag magmasakit mo adtog pag magsakit mo adtog doktor mo dagan sa ospital. Anak ka sa Dios na imong man mananambal siya ang tag-iya sa imong kinabuhi. Nya ngano man nga wala man ninyo hunona ang Dios ang Dios nahimo mong templo sa Dios gimot ang templo sa tulas mao ang templo sa Dios ang Dios nagsulod nato siya ang the great healer mananambal siya ang tag-iya tong kinabuhi nganong hindagan maka sa tawo nga dili man to espirituano ang imong lawas espiritu og ang espiritu mao ang naghatag kinabuhi sa may unod may kamatayon imong lawas ang gidaganan ni mga tawhanon man, unod nun man ang espiritu. Ang espiritu maoy mo ayo sa atong sakit. Nga ingon si Jesus Christ mianis kalibutan aron pag-ayos itong mga sakit mianis siya pero ang iyang kagawang ingon espiritu gigamit niya diha sa mga katawan nga iyang gianhian sa kalibutan, iyang gipangayo pero nag-ayo sa tawhanon pero ang espiritu nga niya nagalihok. Diha na biya ang espiritu niya sa diha nga gidakop na siya gilansang dito sa cross man ingon amahan ko nganong gibiyaan ako nga naman ang Dios mibiyan niya aron mapulpil ang kasulatan nga siya ang magpasaan sa tanan natong mga sala siya ang magbayad sa tanan natong mga sala but sa wala pa siya dagan sa kalibutan ang iyang objective giayo niya mga masakiton og nagwali sa saging harian sa Dios pero sa diha nga iabot ang panahon nga iyan ang luwason ang takdang luwason niya ang mga tao mibiyan niya ang Dios nga aron ang mga tao, ang salas mga tao mapasikuli ngadto sa Dios o ang tao makaduol na dito sa Dios. Mao nang importante atong naon pag-ayo dili ta mosalig sa ato nga kahibalo may tungod sa pulong sa Dios kundi ang atong saligan ang pulong sa Dios pinaagi sa balang Espiritu Santo kay magtuon ka sa Biblia pero ang imong kasing-kasing nagpahion ka sa panahon aning kalibutan na dili ka mahibaw kun unsay mayo og hingpit nga makapahimo sa Dios manig ingon dia sa Roma 12:2 no. Mao na nga daghan kayrong mga kasimbahan mga bunagin mga masakiton iskoy lang mo sa Word of God Spirit and Life pagtuon mo tuduan man sa gikan sa Genesis ngadto sa Revelation ang tanan makuha nato di ay nga hayay man kay mga tao hayay kay tao mahimo nga wagi mga sakit mahimong mga millionaire billionaire trillionaire nga naman tungod kay anas may mga sa akong tuwan sa una mga amigo nga nagbasa ng Bible sa una bata-bata pa ko nga abi ninyo kung gusto mo magdato naras Biblia no. Ang Biblia dili ingon nga gisuot aron pagpadato una pagpadato sa atong pagtuo o magsulod na ang mga gikinanglan man nga pangitaan niyo ang gingharian sa Dios ug ang tanang pagamatarong ug ang tanang mga butang igadugang ra no mao na mahimong madato mahimo ka milyon-bilyoner tungod kay gikaymutan ka sa Dios kay ang Dios mo itag-iya sa tanang butang sa bulawan ug sa mga kwarta iya sa Dios mao na nga ang Word of God Spirit and Life kahimutan sa Dios mao na ang alagad sa Dios nga naglakaw sa pagamatarong iya nga hatag abundansya kinabuhi lukpo niya ang panimalay sa mga bahandi mo nagingon diha sa Salmo no mao na mga igsoon nga ang importante nato kinahanglan di ay ang ato nga
Kanang mao na nagtudlo pod, no? Ang time habit na. Nagtudlo pod ang Dios, nagtudlo pod ang kasulatan nga atong ihatag sa Dios ang iya sa Dios, no? Nag-ingon na sa Hebrews chapter 7 verse last na lang nga verse sa Hebrews chapter 7, no? Atong basahon sa Hebrews chapter 7. Nagtudlo usab ang kasulatan. Kung gusto ka hayay imong kinabuhi, hayay imong panglawas, kinahanglan nga atong tumanon kung unsa kay wala na ba nag-ingon na walay kawatan na makasud, walay mataro nga mangawat, no? Nag-ingon ni sa Hebrews chapter 7, no? Chapter 7 6 to 7 nag-ingon sa Hebrews, so masahon ni sa 6. Nag-ingon, apan kining tawana wala gay labot sa ilang kagikan midawat og ikapulo gikan kang Abraham, mao ni Melkisedek nga walay sinugdanan o walay sinugdanan o walay katapusan, siya ang hulagway ni Jesus Christ, no? Og ipanalangina ginag-ingon ni og mi panalangin kaniya nga nagbaton sa mga saad, dili malalis nga ang ubos og kahimtang pananginan sa labaw og kahimtang niining bahina ang ikapulo gidawat sa mga tawo nga may kamatayon, apan kini gidawat niadtong usa sa nga gipamatud-an nga buhi, no? Buhi mao si Jesus Christ, no? Mao na nga ang importante nagtudlo ang kasulatan bisan sa atong paghayay sa atong kuan nga panglawas, kay ang namdamirwan nga beneficiaries god kung kita magmatinawan sa Dios, mao gyud ang atong panglawas, mao bitaw gipakamatyan Jesus Christ, pero nga sanit mga anak dugo unod man ulo may ambit of Jesus Christ, aron mabungkag niya ang may gahom sa kamatayon. Makagahom ang yawa nato kun kita magdili kita maglakaw sa pagkamatarong o dili ta maglakaw sa tanan nga gisulat sa Biblia o dili na tuhuan, no? Mao na nga ang importante mga igsoon atong hunahunahon pag-ayo nga ang kasulatan dai mo maghatag nato kagawasan, may magtudlo kanto sa tibuok kamatuoran aron ta mahimong hayay magunsa man ang daghan kay kwarta nya masakiton ka, no? Magunsa man ang daghan kag kwarta pero among kinaon imong sudan mantil na naglawoy, no? Magsabaw na kag tangnad mga sayuti kay high blood. No? Salamat kay no og atong time miabot na ampo ta ikaw mag-closing. Sige. No, sama to sa closing prayer. Salamat kay ta sa pulong sa Dios ning kabuntagon. Yes, Father God, Lord Jesus, Holy Spirit, salamat kay sa imong pulong nga niabot sa matag isa ka panimalay o sa matag isa ka kasing-kasing sa tao. Og salamat Lord nga kini ilang maging masabtan Lord ang pulong sa Ginoo nga mao'y naghatod og kaluwasan sa tao nga makasasala, Lord Jesus. Lord, salamat Lord. Og salamat sa Ginoo sa imong pulong nga karon nagakuan sa Facebook, sa radyo. Salamat kayo Ginoo kay ang tao matisok sa ilang kasing-kasing og dili masakmit sa yawa. Lord, salamat Lord sa bisan pa man Lord ani nga stasyonan Lord, salamat nga hinon ko ning number 1 sa tibuok Lord kalibutan, og salamat Lord sa mga tao nga gigamit nimo ani Lord. Salamat sa manager og sa tanan nga trabante din ni Lord. Salamat kay Lord ka mga healthy og lawas ug walay mga sakit Lord, walay kabalaka tungod kay ang imong pulong Lord na dinhi kana adlaw o gabi Lord. Salamat kay Lord kay imo nang gipanalanginan kay tanan Lord bisan pa man Lord sa among pagpamauli karon. Salamat sa divine protection nimo Lord, sa mga anghel nga gakoral kanamo nga magauli kami nga safety tungod kay buhi ka nga Dios nga among gialagaran. Ug salamat usab sa dugo nga nagatabon kanamo sa among pagpamauli Lord. Salamat Lord, ang dungog himaya pinagi lamang ni Jesus Christ. Amen. Okay, maayong buntag sa tanan.